Salamat, Jack. Salamat sa iyo mga din. Bye-bye, Ate Tony. Hindi lang po na magkita. Bye-bye, guys. Hi everyone, it's Nick Princess for today's video guys. Ay magpupunta ako ngayon sa Tagbilaran guys kay na ako'y paliton. Na ako'y kanang GC bitaw na din. Then ang last ani kay September 30 so September 19 maron so ako na naipalit kay basin niya ma-update ka sa September 30 di na nila to pwede mapalit. So, then maura guys. Mana kong outfit guys. Tinatag ni Diyos ang piano siya. Takatane. Thank you so much sa mga nangatay na dress guys. So, let's go! So guys, maglikod-lingkod sa ko guys kay Ipos. Uwan na po guys. Di na po kakuanan day. Guys, kalakaw na nagtaligsik sa gawa. So, excited ako nga mamili og mga item guys para man day og natay panghatag na to sa tuwang mga manghod guys. Boy, kumusta ang imong GC boy? Sa napalitan mo wala pa. Oh, gato na ng mama. Sana all ako lang nanawa pa mo palit na ako karon kay. Ako pa rin mo gamit. Wala din mo gihatag sa imong mama para sila yung palit. Wala. Ako na limo palitan ni kabaro mo ko mamili. Shopping sa shopping. Shopping kita ko karon. Na mag-vlog na lang po para na ma-upload sa channel guys, sa YouTube channel guys. Support mo guys ako YouTube channel guys. Thank you so much to you everyone. Salamat sa mga nag-support sa ko mga live. So guys, lakaw na ko guys kay wala na taligsik guys. So ready na ko mo at Rosa na to may makasud nga tao. So direct guys, mag-waiting na ko og sakyanan para makalakaw na ko. So maura guys, see you later. A few inches later. Hi guys, tapos na akong nagsa-shopping guys. So, ito po yung lahat ng mga nabili ko guys, GC ko. So mga gamit guys na pambahay guys. Ito po yung lahat ng mga binili ko. Tapos ako nag-shopping guys. So ngayon mag-take muna ako ng tambal kasi di pa ako nakapag-take ng tambal guys. Ay guys, dala ko karon dito sa Corilla guys. Mo na ako ang mga nakuan kito. Mga napalit guys. Pakita na ko din mo ba. Mo na ako ang mga napalit. So guys, mo na ako ang mga napalit. Pakita na ko ninyo guys. Mo na ako ang mga napalit. Baso, mo na ako napalit. Ano na ko ipaputang. Then mga kutsilyo pang mga gamit din siya sa balay guys. Then kani po guys, mga baso, mga gamit. Kani po guys, para po mga stock na tanod guys. Para sa ko ang mga gising nga sanina. Kani po guys, mga gamit guys. Dagan kayo na ako mga napalit guys. Kay ang nagbayad ako ani guys kay GC ra guys. Mga plato. Ako na mga napalit. Wow. Then kung ano siya kanang para sa magkagod si Mama Gobi guys, masatapal ba na? Anak niya. Wow. Mana ko napalit guys mga libiliran ni siya sa Kuya lang ako. Hindi ko na no. yan ano na okay naman. Ligo na ba? Para luit, ligo pila ko. Lat. Ay, bangko lang mo. Adi maklaro. Hindi, maklaro lagi. Oh, saling no. Ito gani. Oh, klaro dili. Maklaro na. Ako na hawid, para kuha na dito. Aso pikwe na mahawi guys. Then ang candy guys kay para butanganan sa kutsilyo din mga kutsara. Sabon duha ka ngayon ako nagpalit si barato ra ni guys tag 100 ra ni siya. Baligya. Dili. Na din mao ni ang pinalasan akong gipalit guys kinamay ko bulat siya sa GT guys. Then mga kutsara guys, tag 48 ang buo ka ni guys, tag 48. Bye guys. Hindi ba kapag na palit? So, Kaning so kaning bag. ay
Na-plus ko yung bag guys. Ipalit ko din ako guys kay... Ano nilang bag? Hindi, ipalit sa din ako. Ipalit sa din ako kay Murag ginundutan ko sa style niya ba na dali na po din siya malabuhan. Siguro tinitili na material. Di man guni siya madaan gud malabuhan man guni siya kapag Laing wato na sana maglahi na kaday kay mo namalit na lang og gamit sa balay. dili magamit na ng mama ti kay hindi ko mama og mga tagod buti. Wala na ming anak. O to lang ni day Raja. Babay ti amping. Ang kuan ay to dala ang busa ha. Ah. So guys, magbabay sa ko nila guys kay manghuli na sila. Ay dili. So guys, nana sila guys, magawas na sila guys. Mulakaw na mga bisita guys. Babay mo guys. Hi. Babay mo John Ray, amping mo John Ray. Sabihan guys. Amping mo Dad. Ade pasa ade tan. Babay Dad, bingamon jud ko dito. Salamat. Salamat Dad. Salamat sa inyo mga ano diri. Babay Ate Tony. Hindi na ako na magkita bali. Bye guys. Basta kasemana tayo makita babay yo. Babay yo. Hi Jessie. Makabalik din kag tipo amping Jessie. Oo, mag-go mo. Dali mo na maglagay. Hoy, kita na mga speaker. Thank you kuya. Bye Jessie. Gwapa kay Jessie mura ka pa doon abo Jessie. Sige amping ha, amping sa biyaya kamo din Ted. Bye guys. So karon guys, tingin naman. So kaon na sa karon kay para mag-take sa tambal guys. So karon na adri sila mamili sa nagkaon og manis ni Mama Marisa. Nagkaon og manis ni Mama Marisa. So guys, nagkaon mo na si Mama Marisa guys. Karon man kami eh. Mag-take na ko og tambal guys. Sa berarti ka na. Diko. Hi guys, so naan ako dito guys. Manihapon ako guys kay para maano na ko mag-take ako tambal after guys. Mag-live na sad ko. Salamat kayo guys sa mga mintapan ako guys ug suporta sa akong mga live guys. Thank you so much niyo. So ana akong food guys. Hi everyone, it's Nick Princess. So hanggang dito na po mag-uwagas ang aking vlog for today. It's Nick Princess. Bye-bye! Sana palagi niyo akong susuportaan guys. Lalo na sa mga maraming natutulong sa akin sa sakit ko at sa mga live ko. Thank you so much ninyo guys and everyone. Og mga auntie, mga mami.